So inani akong buhaton guys no, basta magkuan ko maglaag ko kanang mga design para tun-an para di ta maduklan sa hapon. So ang tawag nila sa mga inani no, zoom in ng mga blueprint, mga ilang 3D print. So nagtuon ta sa ilang ko ano project, mababot project sunod semana. So karon galaag ko nya, while galaag ko bada ko aning kuan mga review nun. So inani day guys no among kuan mga ginatrabaho ana mga papel, mga exhibition. So inani siya mga exhibition ni guys. So mga 1 month before ang kuan exhibition or 2 months tagaan og mga kuan no, mga inani mga kuan. So mo ni guys no. Usahay magkuan sa migbalay, mag-repair. So mo na siya ang mo na mong trabaho diri sa Japan. Challenging kay no kay kini wa jud koy kuan ani experience. So diri ra gyud mi na nakat-on sa Japan. Wa jud koy kuan nga naning experience no. Kamauan. So diri ra gyud inahinay antud sa nakat-on. Sukod ilay mo i-order nga papel. So sa primero medyo kuan siya lisod. May kasabot tong una. Pirmi may makasaban, mayoyawan. The more nga si kasaban, so the more sa kang murag kuan ma-motivate, masud sa imong nahuna ba nga uy, dinani di ay ni. Sayop dito, dinani dito. Antod sa madugay nimong kuan makuha na nimo. Pero na gyud isahay guys nga lisod gyud no kay tungod sa kuan, tungod sa language barrier. So mao na siya floor plan guys. So sampulan ta mo mao na among area. So ang among area 6 meter by 6 meter. So mao na siya 6,000 mm. So ang mga hapon rin guys kasagaran nila gamit kay mm. So convert na to ang mm sa meter. So 6,000 mm may mo na siyang 6 meter. So ang 1 meter is 1,000 mm. So mao na yung area 6 by 6. So kini siya guys, kini nakasuwat diri nga 9R. Ang basa nila sa mga Haponan ni is kuan Q shaku kay ilang 9 diri kay Q man. So Q shaku. So Q shaku. So kini siya guys yung na kuan ni bali panel ni siya, panel murag portahan ba mao ni siya. So Kyoshaku. So ang feet ani niya kay 2,700 millimeter. So 2.7 meter. So Kyoshaku kay 900 siya ayang lapad. 900 ang lapad niya, ang iyang gitas-on kay 2,700 millimeter. So para makuha na to ang iyang sukod sa ordero na to nga papel. So nana sila gibutang dire no nga sukod. So ang ilang panel, so 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. So 14 ka tag 9. Okay, plus na may mga ginagmay nga sukod guys nga para makuha na to ang intact nga 6 mm. So nagbuhat sila og another panel nga 560 para makuha siya ang
60. Nya diri sad nga side nagbuhat pud sila og 600 millimeter. Okay, para ma-intact sad siya og mahimo siyang 6,000 millimeter or 6 meter. Nganong so natingala mo sa diri nga side nganong 560, sa side nganong 600. So nakita niyo guys ang iyang ending. So ang ending niya nga dire, so dire magsukod. So gikan dire sa tumoy padung dire, so dire siya magsukod para makuha ang 6,000 millimeter or 6 meter nya. Sa side kay 600, nganong na 600 na siya kay ang iyang tumoy sa 600 gikan dire padung dire, so dire niya gikuha sukod. Kay sa pikas 560 man, so dire siya, so dire siya nagputol kay para ang kuan sa panel, pagdaod sa panel ma-flash siya dire. Kay kini siya ang gibag-on ani or yung thickness kay 40 man, so gihimo na niya dire gibutang niya dire para ang sukod ari siya dire magsukod. So mao na siya guys no. So kini siya mo ni ang stock chrome. So wala pa makaibaw no or sa ganahan makat-on. So ang iyang mga inani day no murag kuan ni siya kanang balidor or portahan. So na mo yung idea unsa ning mga inani. So primero adyo ko idea ni unsay pasabot ani no. So diri ra nako nasabta no mga inani sa mga plan, mga floor plan. So portahan ni siya. So ang standard sa portahan guys sa akong nabantayan nila dire is 900 ang lapad. 900 ang lapad nya. Naasay 600 kanang 600 mao na siya ang sa mga CR bitaw ang gagmay na nga portahan. So mao na siya guys no. So kini gibuhat na ni daan sa among kauban nga kuan hapon. Mga inani nya kami may mo andam sa mga inani mga panel. So kini siya panel ni siya. So kung balikon kanang panel mura na siya og yung portahan bitaw na panel ana. So mao na siya na dayon amo na siyang ako na siyang kwintahon. Mo order kog papel para mabawa na ko pila ka metros akong papel nga akong orderon. So mao na ni siya guys no mga inani guys ba. So as you can see, so mao na ni siya guys. So kini mao ni siya ang iyang bali top view, nakas babaw, tanaw ka sa babaw. Then kung sa front view, so may nani na siyang porma guys. So ikan dire padong dito mao ni siya. So kini siya front view nga paligatan tanaw ka sa ibabaw. Tatakon bisa detail. So karon di ko kakuha no tatag og saktong detalye. Sige lang ato lang ikuan. So mao ni siya iyang top view. So imagine na lang ninyo guys nga, so mao ni siya guys ha. So mao ni siya iyang area. So mao ni iyang plano, floor plan. So nakita na to nga mao ni iyang kuan stock room nga portahan. Mao ni siya guys, stock room na iyang portahan. So kini mao ni iyang mga lamisa ni siya guys. So imagine na lang nga nakas babaw sa hotel katanaw nya mao ni ang ubos. So kini siya table na siya no, table niya kini sad siya, table sa ni siya ana, table ni kini table. So kita ninyo na yung mga sukod-sukod no, mga distansya unsay sukod. So kini siya monitor, kini siya guys monitor. Then kini monitor.
maglisod gyud siya guys no, sa wala pa makakuan pag experience maglisod gyud no. So same pareha nako no gilisod, pero makadugay ka diri makaton man ka madugay gyud. So laktod pa ka istorya, primero ra may lisod gyud. Willing lang jud ka makaton gyud ka. So nani nga pang trabaho pang kuanan ni guys no, pang engineering, pang civil. Mao na niyang mga inani nga actual guys. Porma. Mao na ni yang 3D picture. So nani ang dagway guys. So katong gigaingon ako nimo no nasa kini panel kini siya. Ini mao na siya mga panel no, panel. Ini panel. So, mao na siya guys oh. Panel. Sige guys. Unta na mo nakatunan no, bisa gamay.